Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Na ako'y tambal may gala nga pinaka-epektibo gyud ba? Ha? Sukat-sukat sa pagka-doktor nako, hangtod karon nga tiguang nako. Mga opera diri, opera dito. Pasyente dito. Wala gyud laing makapildi aning tambala ba? Ha? Tingala pud mo. Do, maayo ba sa COVID? Sa tinuod ba gala, since care kong pasyente, wala pa gyud ko nakakitag pasyente nga dili may epekto ning tambala ba. Kada mag-opera ko, usually gyud na sakit man gyud kay nas pasyente nga gala. Pagkabuntag na gubak yung naong gyud. Besang pag-unsaon na nagbutang ko pa ng pain reliever, besang unsa pa ibutang sa akong anesthesiologist, muhiwi gyud ang naong ba. O lang, sa hospital may gala, pag sayo sa buntag, pag grounds na ko ana, ang una ginagong himuon sa pasyente may gala, pagkataw ano na ako siya. So mga tawa na mo ron nga, lain pong doktor. Gasakit na kayo, pagkataon pag yun. Ay, mao ginagong ginahimo may gala. Labaw na yung mag-opera ko sa tiyan, kay lisod mo katawa ka kanang bago kang operasyon sa tiyan, ay mo katawa, di ba sakit ba? Mag-gallbladder, matinay, ma-appendix, tanan, sakit, oy. Pero mahimo yun lang ko nang mapakatawa na ako ng pasyente ba. Pagsuod na ko sa paghululod na ko sa ward, ang una yung bungat na ako na, kumusta naman ka na? Ha? Ioperahan na ba ka? Di, mubudlat ang mata sa pasyente. Lain po ng doktora. Di man siguro siya nag-opera. Kaya mungutanan ako, naoperahan na ka na? Ay, tama no? Ioperahan mo ka na ako, gapo no? Di magisin ang pasyente may gana. Pag umano na, mungutanan ko, nakautot na ka na. Sumilabot ang utot, dok nga. Ioperahan di ako ha? Langan, dili sa ospital nang pay na ka-importante ang utot ba? Kaya di ka mangutot, di ko ka pakaunan ba? Oo, ha? So labot sa utot, dok. Kana manguutot noy. Ha? Mao na sa indikasyon nga dili makita sa x-ray. Dili makita sa stethoscope. Dili makita sa ultrasound. Mao ra gyud ang senyales ang mga sudyon na pwede na ka pakaunon. Tiyaw. Di ka kautot, di ka pakaunon. Ha? Mao gyud na sa mga manang niabot na nantag mga high-tech ay mga CT scan ba nga na walay nakapildi ang utot ba. Ha? So, magsige na kung katawa ng pasyente may gala pugong-pugong sa tiyan kay pakatawan mo gyud ako siya. Pag umano ana, sumpayan ako to tan-aw na ko imong tiyan lay ha. Pag abri na ko sa tiyan, ang una gyud ang bungat na ko sa kong baba kay oy, sexy mo din imong operasyon. Ha? Pareha man kagwapo sa imong doktor. Usahay lagi ang pasyente, dok, ay pagkatawa, dok, ay sakit ka kong tiyan, dok. Sakit kay kong operasyon. Niya kay, ingana di ko kasi, So, pagka, dugo yan, ko, nakalibang na ka na. May tubag man pong pasyente, bago lamang yung operahan, dok. Wag di ko ikaon 24 hours. Ay, nang, sus pastilan. Diri sa hospital nang, ikaduhang, importante yun. Ha? Na makalibang ka. Pag matubag gani ang pasyente may galaog, nakalibang na ko, dok. Ay isumpay na ako, pila ka kilo na. Mao na siya nga, ang tibuok word mga higala, magsigig katawa, basig di na ako pasyente. Pisiawa ganing doktora, oy, di. Humana, tiya, pag humana na, ako man ang dressingan, kaya ako man mismo mag-dressing sa pasyente. So, abrihan ako yung samad. Nya. Kung sa may gusto nimong ihunad natin diri nang, hunad sa kanang kuan, kanang ampalaya, o sa may butang nato kaning tutho o kanang kuan laway sa buaya. Kay bolobya mo Bisaya, tanang hunad ibutang sa samad. Sus in town pati kuan daw kanang
tulo o luha sa kuan, luha sa buaya. Ibutang daw dito kay para maayo na dayon. Mao na akong joke dito may gala kay dili man jud kumutuo ng hunad. Kambihan na ako ng bandage, pag gumana na, limpyuhan kamay og agwa o gahon, wala na bitadayn, wala na tanan. So, magngisi na po ng pasyente do. Nabaday laway sa kuan diha, bitin. So, mao yun ang akong kinaiya may gala. The best medicine yun may gala is laughter. Laughter. Katawa. Ano man. Sa kadaghanan ako makita sa mga pasyente sa klinik, sa ospital, magsiaw yung ko anak, kay makita man ako sa naong sa pasyente may gala. Kanang dako kayo, alsa o troso ba ang problema. Unya, mutanaw ko sa iya, kani di gini kaya sa tabletas ba? Dili di kaya o kuan. Kay kadaghanan man gyud sa sakit mga gala, more than 40% depression ba? Sakit ang ulo, depression. Sakit ang dughan, depression. Sakit ang tiyan, hyperacidity, palpitation, vertigo. Tanan na sila ba? Kadaghanan na origin na depression. Mao na siya nga musod ang isa ka pasyente nga medyo dugay-dugay na akong pasyente. Di man po kumusiyaw bagong pasyente may gala kay mosimag man ang mata. Di man ni seryoso ng doktora si awan naman ta pirmi. Kailan na ako ba? Pila na katuig nagbalik-balik sa ako. Musta naman tanong? Nya kay akong ipanghatag tambal sa una, ako kailangan makibulo pag ko unsay iyang side effect. So, musta naman kanong? Ang tubag yun susuli sa pasyente, mga higala kay okay raman ko dok. Nya kay sumpayan man ako, mugahi pa ba na may nga nang tiguwa nga doktor po kana man po unahon pangutana mo na pinaka-importanteng postage sa tibuok kalibutan may pang postage at double light kay mugahi pa. May nga nang tiguang dok seryoso ba? Balik di ako dire kay mo na problema na ako dok di na mugahi na mo na karon so may gusto nimo utang na tugtukok toothpick kasi para pang pagahi o kung di ba lumutil gahi galing tayo sa kuan sa lumutil kana pa kag di ko gahi magsige na lang agi ko katawa mahigala imbis magpa konsulta ang pasyente mayngon na sa ako nga dok sa tinuod dok ba nawala na akong problema pagsuod na ko sa imong clinic mingon pug ko nga kana ra may tambal hala uli mingon ko siya abugon man punta ka ganahan na ta kay sig istorya usahay may gala, muna yung makahurot sa akong time ba, kaya makikistorya mangyod ko yun. So, basigi na namin katawa, sige may katawa. Nakoy pasyente nga nag-atake o kasing-kasing nga, wag niya siya ba, nag-jogging siya, tingala na siya nga pag-abot sa balay, palpitation naman siya. Wala yun siya kibalo ko sa itabo. Di, pag-abot, kay dugay naman ako sa pasyente may gala. So, nagsige na ko binuang, gahi pang tuhod. Gahi pang tuhod. Dok, mukuan ma, musikad pa. Nilay, atong third tuhod. Kung operasyon ko na kung himuon sa tutoy, nga day, kamang kong istorya, day, tanggalan yun natin imong tutoy day kay cancer. Di, nangyayon ko siya, sao na lang na dok, bata pa man ko dok. Sige lang. Pag human ako opera, dapat may one toy. Usahay mo katawa ang pasyente. Serious God. Pero usahay po, dili po. Mayroon na po ko sa pasyente. Sagdi na imong uyab, imong bana, kay namay sagingan sa dapli, no? Mawala siya may gala nga. Kadaghanan sa akong pasyente yun, dili sa tabletas siya maayo. Maayo sila sa akong mga jokes ba. Mawala nga, naiusahay nga makita gina ko depression basta na mga stress kay mga empleyado gani sa mga dagkong kumpanya. Kaya kung may doktor ang mga dagkong kumpanya diri sa Davao. Mayingon ko sa ila nga katawa pod mo hala adto mo sa akong Facebook kay puro katawa aron na akong upload dito. Okay, kon bang ko membro ko sa mga
funny groups kanang mga katawanon ganing grupo. Wala ko nagpamimbro anang mga serious kaya personang sige lang istorya COVID. Ay, kamo na lang ano eh. Ha? Di man ta maluwas ang tao na nasige tag istorya COVID. Kanya manguntra tag tao, di man pud maminaw. May pagmalipay ta may nga masige na tag katawa. Una siya kani ako mga kauban diri sa DXUM may gala sige istorya problema. May problema dugay una-una na ako nga kamo na lang anaw eh. Ha? Ikapoy na bang kuana wala mag-epekto ha. Di kung saan nila himuon sa gobyerno, nagkalisod ta mo lakaw. Gyapon, daghan gyapon. So, magpakatawa na lang ta. So, ingani man gud ang effect sa kuan may gala. Ingani ang effect sa katawa ba? Siguro mo agin mo ka-realize ana nga pila na ko kabulan nga seryoso tungod aning COVID pero makita gyud nako ang response sa mga tao ba nga nagka-serious. So giingnan nako akong giingnan na namo akong kuan ba akong ang technician namo sa kuan sa stasyon ila Julius Luzon ug si Royal Razon nga katong kataw-ano na ako mga episodes may gala nga 10 years ago. Grabe man gyud ko katawa sa inyo sa kung naminaw mo sa ako since 2004. Puro ginabinuang akong ginaistorya sa inyo nga akong ipaagi sa kataw-anon ba para makadumdum mo sa akong ginasulti. So ingon sa iyang sa ilang radio technician nato nga kato i-reply ninyo kung ako busy kay ko. So muna karon nga kaya daghan man kami mga episode sa ilang sa computer namo sa DXUM. Una karon nga kung gusto mo pakatawa, paminaw lang mo nag-replay lang gud kay kataw-ano man kadaghanan akong ipa-replay. So unsay epekto gyud sa katawa may gala. Sa tanang tranquilizers, nga diazepam, mga clonazepam, mga ribotril, mga dormicum, kanatambal mga tranquilizer may gala nga makatulog mo. Way makapilis ka tao. Nako isa ka pasyente yun, kanig yun siya yun, kuha siya, kanang depression. Daghang problema sa bana, problema sa mga anak, problema sa kwarta. Grabe yun. Kada adto sa akong klinik ba. Kada human na niya o konsulta sa ako. Tibo o gabi, hapon o gabi ba, makatulog na siya. Ang iyang insomnia, di na makaya o mga tranquilizer. So, ang iyang himuon na lang kay layo kung po siya kayo. Siguro, 4 hours ang iyang travel pa ingon dito sa Davao. Samot na yung karong COVID nga di sila ka-travel. Magsige na lang siya katawa. Magsige na siya katawa dito sa ilang balay. Matingala na lang doon na iyang bana. Di sila katawa kay dito man siya matanaw sa mga katawanan sa Facebook. May mga kuan may gala, mga websites nga puro katawanon. Mabasa lang ko ka ana. Malipay ka ba sa tibok adlaw? Maski ako may gala. Gikan ko operasyon nga medyo complicated kayo. Mabot na ko 5 hours, 6 hours operasyon. Nya lisod jud kay gud. Drain out kay kuan na may gala. Maski kuan lang gud. Hindi ka ganahan kaon. Di ka ganahan mananaw TV kay di man ka concentrate sa TV kay puro naman ang imong utok na puno na gyud sa gununa ato pasyente ba labaw na gyud mag-complicate after 24 hours 3 hours after 3 days 4 days mag-complicate ang pasyente sus di ka katulog ana ba so akong kinahimo madto ko sa mga kataw-anon nga websites magsige kog basa ang mga kataw-anon sige na pug katawa ako ra isa nya usapon nga, adto ko clinic, magsige kog pakatawa sa mga pasyente, mapil lang kog katawa, makalimot ko sa itong mga problema ng mga pasyente. Kaya balo biya mo nga, kada adlaw, pila na kabog pasyente, magatubang na ko, puro problema. Ano na ninyo among trabaho? Magsulbad may problema nga dili amo. Una lang na, So, mauna siya nga, mahita kong paagi nga, ma-entertain akong sarili. Kung usually may gala, makaya na ko ang problema ng akong gargahon. Kaya wala biya mong gikan ko seminaryo, magpari ang tago.
Usahay lagi nakahuna-una ako, may nga nung wala pa bang ko nagpare, nga nung wala pa bang ko nahimong pare, kay may pangpare, ang problema nila, misa lang. Kita, dagang kita katubang ang problema ba? So, mao na siya nga, sukad-sukad yun sa kong kinabuhi, may gana, grabe ang patong-patong ang problema, walay solusyon. Mahuman na, masulbad lang yun ang problema ba? So, ako nakita gyud nga ang makadala lang gyud sa ako nga matubang na paglaing problema, magpakatawa lang, sige katawa. Usay lagi, magsige lang kog katawa sa akong sarili kay ako madumduman tong mga jokes akong nabasa dito sa Facebook. Ako po i-share sa akong kuan, kung gusto mo pakatawa, dito ayan mo sige basa ng COVID oy. Ayan mo sige paminaw ng problema kay wala man tay mahimo. Kuan urag agi-agim na sa atong kinabuhi, may gala maglukdo tag kuan. Dili atong problema. So, akong advice sa inyo ba? May tagpaagi nga istorya mo sige katawan. Usay lagi kani makita-kita may sa akong kuan sa akong mga amigo. Tingala na sila nga sige lang kog binuang, sige kog binuang. Basta gani sige gani kog binuang may gala. Sige kog pagkatawa, dako kay kog problema ana ba. Na-notice na ko around 2004. Nagsugod man ko sa radyo sa 2004. Pila na? 16 years na ko sa radyo. Notice yun ako, yun lang, basta ganyan, dako kay akong problema. Grabe yun akong joke. Musupot-supot na. Bisa kung saan rin muna ako, smile lang ko ba? Kaya pag abot na sa gabi makatulog man ko. Basta lagi mo na akong sekreto may gala nga wag yung ko sulti sa inyo kay makalimot man ko kung na ako sa radyo. Pero ang pakatawa gid ang pinaka-importanting part sa tong kinabuhi ba. Kay dili ba man mahuman ang problema may gala. Igo-igo gid ang mahuman, masulbad tong isa ka problema nga wag yung kay mahimo. Masulbad sa iyang sarili. Pag abutan na po'y laing problema. Wag yun ay undang. Mabitaw ng usahay, mabasa ko Biblia may gala, minta kong katawanon po. Ingon mo, Dok, dapat katawanon sa Biblia. May gala. Magkatawagin mo yun. Di yun mong katuong. Dapat katawanon sa Biblia. Kamong mga, di pa mo kay balo, tigbasa ang Biblia, di yun mo kay balo. Pero kung gusto mong katawanon, na-adto mo sa Ecclesiastics part na sa Bible nga puro na siya ang istorya vanity. Makarealize mo ba nga gusto may purpose ato kinabuhi diri may gana nga ingani man dai ni way pulos ang atong pagsulbad og problema. Buhi man ta. Alam nga mangita tag lusot, wa may laing lusot. Mao nang uban. Kusog mainom, kusog mag-drugs kay para maka-escape sa problema, dili ka ka-escape. Bisa pag unsaon, may pag-imong atubangon ng problema, mangita kag solusyon, baka kita kay sa kikag isip-isip, sus problema, walay undang na may gala. Pag human ani, patong na po isa. Pag human ani, patong na po isa. Dili gid mahuman gyud. So, ang isa lang gyud ka-escape na to, katawa. Sige pagkatawa, pangitag paagi mo katawa, bisag di ko katawa nun, mahimo ng katawa nun ba? Tistingira ko na ninyo. Medyo sa beginning na higala, lisod kay labaw na depress mo. Lisod kay siya magpakatawa sa imong sarili. Pero kanang maalad na gani ka nga makalimot ka sa imong problema, magbalik-balik ka dito. Gusto nimo nga dito ka mo tan-aw, dito ka mo basa, dito ka mag-entertain. Ako man na akong TV, kadaghanan katawanon akong talawon ba? Mga stand-up comedy. Kabalo mo sa stand-up comedy. Kaya mga kuwan doon, mga istorya lang niya, puro katawanon. Nagkadugay ba? Makuha na ako sa akong sarili nga, daghang ganit kay kong problema. Maguna-una ako mga stand-up comedies nga, katawanon mga dili po yung mga katawanon nga movies nga usahay, walay lami. So, the only solution may gala, dili tabletas, dili bakasyon, dili kung ba, nabay solusyon sa inyong problema. Kay once nabay solusyon sa inyong problema, nanapay laing problema. Tinuod yun na yun, wala yun na siya palpak may gala, maog yun na siya yun. Igo-igo yun na siya nga mo, ano ba?
Wala na gamay imong kalis sa dughan, naguot nga dughan, na ko'y lahi, mupatong na po. So, laughter is the best medicine. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Na, wala pa dahil si Kuan. Kamong naa sa Kuan probinsya, ay mo kalimot nga mag-text mo sa akong Kuan, sa akong sekretary kung ani mo diri sa Davao. Kaya dili mo makalusot sa checkpoint. So, ang inyong buhaton, ang inyong kuan, ang i-text ninyo akong secretary 0995-221-8007. Ihatag ang inyong pangalan, edad, address, tanan niya kano sa mo magpakonsulta. Kay himuan mo niya og medical certificate nga ipadala niya sa messenger. So kinahanglan na gyud po may messenger kay para makita niya ang inyong site sa messenger. Dito niya ipadala niya kaning sa messenger may gala kay picture man na sa imong medical certificate mo ni patubang nimo dito sa kuan. Patubang sa checkpoint. Mangitag FM pass kana siya pwede na siya. Naa na sa ordinance sa kuan sa ni Sara Duterte nga pwede ang medical certificate. Kung dili mo tuo ang checkpoint ipatubang sa iya ang kuan. Kay daghang kaayo mga checkpoint mahigala nga dili wala nagpa-orient. Di maayo pagka-orient sa ilang CO. So insist you ka nga with the medical certificate palusuton ka kay magpakonsulta ka. Naara ba yung ubang yun? Kapila na kung ngaway ang mga checkpoint nga way maayong orientation. Ngano mo na sila gipa-duty sa checkpoint? So kamong mga CEO diha kang mga kon sa mga inyong kapulisan ayuha pud tawo nag ayuha ninyo og orient inyong mga tao sa checkpoint ay. Mura nag-picture na sa inyong tibuok tropa. Kung dili ninyo ayuho na siya, palpak pud. Palpak mo tanan. Kapila na ko ana nga ang nagaman sa checkpoint. Wa gyud hibawan. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Para kung na may plano nga mani sa Davao Manigala, kinahanglan gid mo og medical certificate o gitawag nato kanang kon ba, appointment certificate. So tawagon ay text ninyo akong secretary with name, address, mga ingana o kano sa mo manhin diri sa Davao kay para himuan mo og medical certificate or appointment certificate. Ang iyang numero 0995 221 8007 0995 221 8007. Ang inyong messenger, kinahanglan na agad mo yung messenger mega kay dito man niya ipadala o makita ang inyong pangalan sa search sa messenger. Mutik mo nung kuan mo na tong appointment certificate ang ipakita na sa checkpoint. Ang numero sa among kuan, ang numero sa bag-ong numero sa atong cellphone is sa ganito. Asa naman to? Ang numero sa cellphone 0995 414-2609 0995-414-2609. O isa pag yun manigala. Ayaw yun mong tawag sa ako kay dili gid mo tawag tubagon. Ay naman ko phone book sa mga hospitals, sa mga doctors, sa mga nurses. Kung wala ang inyong pangalan dito, masabot na dili emergency. Dili yun ko dagatubag og tawag. So, sorry na lang yun. I-text ninyo kay kung tanaw na ako nga valid na emergency ang inyong pangutana, tubagon ako. Pero kung dili valid nga emergency ang inyong ipangutana, dili di ko matubag po. 0920-646-1023 makatambok ang isukal, pwede ra makapalit, walay recommendation. Taga Hagunay. Ang isukal supposed to be dili yun makatambok kay ngano para ginasa sa mga naisakit o kundi ba dili yun sila makakaon o wide gana makaon. Ang purpose gud sa isukal may dili na ordinary yung gatas. High protein milk na siya. Walay makapildian. Sukat-sukat sa pagka-doktor nako since na surgeon ko mao gyud na akong ginahatag sa akong pasyente labaw na dili makakaon. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone.
Hello? Na-on mo? Wala. Sige. Okay. Wala yun ito ba? So, ang isukal may gala, kanong dili makakaon, dili ganahan mo kaon, kay way lasa, o malnourished ka sila. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Good morning. Morning. Kung sa'yo ato, ma'am? Mga tana ang takudok ba ka nang akong anak ka 5 years old lalaki na siya maintenance na tinobarbital every before bedtime na napod siya maintenance ay napod siya ginainom nga kaning vitamins nga Celermin multivitamins Doc. Okay lang ba na sa Doc? Dili na siya maka-apekto sa kidney nga duha yan inyong taga-anlaw? Dili siya. Unsa man ang iyang, kanusa man siya ulahi ng kumbulsyon? Ito, Doc? Kanusa siya ulahi ng kumbulsyon? Kuando last September 5. Karon nga tuig, Pero nga tuig. pila ka milligrams ang gihatag sa iya? 60 milligrams Doc every night. 5 years old siya. Oo. Wala nang hupong ang iyang mga gilagid sa ngipon. Wala man Doc. Dili siya pirmi matulog. Dili Doc. Dili hubog. Dili siya Doc. First time man to siya nag-convulse siya, nag-kuan Doc, nag-seizure ato nga natulog siya nga udto. Seizure siya Doc. Mo gyud to first time niya nadali man siya Doc. Adto man ang sa neuro mo na si maintenance niya pinabarbital every before bedtime. Unsa man ang diagnosis sa imong neurologist? Na-daw siya yung mild abnormal nga kuan sa iyang EEG Doc. Nag-EEG man siya Doc. So nigawas gyud ay. Oo. Okay, so kanang iyang maintenance nga phenobarbital, tama lang yun ang milligrams, di gina makaapekto sa iyang kidney, kay wala may side effects nga nanggawas sa iyang ipon, sa iyang pagkatulog, o sa iyang kaon. Dili siya hubog pirmi. So tama lang yun ang milligrams na naan. Okay? Oo. O, di ay, Nalaman siya vitamins Doc at Celermin. Okay lang na Doc. okay ra na siya. Kay vitamin, lain man ang lawas nato. Kung dili niya kinahanglan, ilabay lang niya sa kainan ang vitamins. Ako lang concerned Doc kung dili ba siya maka-affect sa Dili. duha man, may phenobarbital tapos mapati vitamin. Dili man na sila igsuon na. Wa man na sila relasyon. Paingon man na lain man ang daganan sa phenobarbital, lain po ang daganan sa imong vitamin. Okay? Okay, Sige. salamat. Kamong kamong vitamins may gala. Kung naana mo sa standard weight, ang inyong timbang tugma sa inyong height. Naay BMI ang tawag ana may gala. Kung tugma, dili mo kinahanglan og vitamin. Kung dili mo stress, dili mo makakaon mo, di mo kinahanglan og vitamin yun sa tinuod pa. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Mayang buntag. 58 years old, lalaki. Nagsigit sa katanukod pa extreme. Ang resulta, Doc? Unsa may nagpatanaw mo og doktor? Wala, pero doon na sa katuig nagsigit sa ang likod. Tapos, nagka-extreme siya kay gikinangkan sa iyang pangagkuha sa iyang tensay. Mali ang nakita, Doc. Unsa may nakita niya? Bilateral para cardiac pneumonitis. Unya ang iyang complaint sakit sa likod, unya pneumonitis. Oo. Dili maayo na imong doktor ba? Dili man na mao tudlo dito sa iyang sakit. Ang sakit niya sa likod, asang likura sa ubos ug sa taas. Sa iba ba dapit na ka nang tuwa ka ka ni Doc, o ka sa kubo? Possible nga kanang iyang nakita sa x-ray, pero kung nagpakonsulta mo og doktor nga eksakto nang dili na mohimo og sakit sa likod ang pneumonitis. Dili gyud. So naay laing problema. Magpakonsulta og tama nga doktor. Namin, Doc, bakit ba? Naku, basahan ko ni Doc na wala yung suso, Doc.
Unsa man na siya? Subter, digital, inbox para cardiac region. The heart is not injured. Nya, Both hemi, diaphragm, and sinuses are intact. nya. Ang iyo na ginagawa, ang tubo daw po padong sa kasingat, nagpupag daw. Eh, kisa may nag-istorya na, doktor, o kamulay nag-interpret na? Ha? Result pa ito. Ah, dili ay. Ang doktor may mubasa na nang dili man kamo ang mubasa na ang doktor. So kinsal magpakonsulta gyud mo doktor kay dili mo kasabot ang ginaingon niya ba. Di Okay? sa pwede pinagladak na kita, istridat na kita sa namin, sa kanin. Sister gaya, Dr. Doc. Sister na, Dr. sa sister. Kisa may imong doktor gikonsulta nga nagpa-x-ray lang mo. Kisa may May report na sundo ko sa iyong bansa, sa Africa, bunda. dili magkonsulta. Medical. Oh, magpakonsulta mo doktor gyud. Magpakonsulta gyud mo doktor kay dili na siya maayong paagi. Okay? Suggest ko, Doc. Okay. Sige. Ayaw lagi mo pag doktor, ay, in town. Ha? Maski pag routine, annual check-up, dili na siya pwede. Usahan na niya pag kuha na, i-submit ninyo sa inyong franchise o unsa ba? Mali. Kay, mura lang mo nagdala o ka ng sentensya sa, kuan, sa judge, nga wa mo kay balo nga prisuho na day mo. Oh, mali na siya. Pakonsulta mo doktor sa, ano, kung unsa to nabasa dito, unsa ba ni nga kinanglan. Kay dili na siya pwede ma-shortcut mga manang dili gyud. Ayaw gyud mo pagbot-buot ba. 0948-279-6533. Dok, itaas ang protina. Unsang pudugay nga likayan from Hagunoy. Dili nimo malikayan ang protina no. Kay almost 70% sa imong lawas is made of protein. Way labot nga 80% ang tubig. So, sa atong 20% na nabilin, protein na siya ba? So, di nga namang imo mang likayan ang protein. Nga mo na kinahanglan sa lawas. 08228-431-90. Age 64, female, Dapalapa, Bugnaw. Kung na kay diabetes na, sigurado. Ha? Peripheral vascular occlusive disease, kung iba nadagbara na ang imong tiil tungod sa imong diabetes. Maski pag na-control ang imong diabetes, mag-ingana yun ang side effect basta na kay diabetes. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Yes. Yes, what can I do for you? Dok, magka-appoint sa imo, Dok, bago nasa ng kaunsa may amo ang humuon o datoon sa karon. Oh, tawaga nga akong asa mo dapit na? Naami din sa tagong, Dok. Okay, kay dili mo kalusot sa QR ba? Kung wala may QR sa Davao. So, ang mahimo ninyo, magpahimo mo appointment certificate sa akong secretary. So, ang inyong numero nga tawagon is text. I-text ha, dili tawag. Text 0995-221-8007. 0995-221-8007. Pagkatapos ana, ibutang ninyo ang inyong pangalan, edad, address, ug unsang adlaw mo magpa-appointment kay maghimo siya og medical certificate ug ipadala niya sa messenger. Sabot ka na? Hello? Kuha nimo? So ipadala sa messenger para ipadala sa akong sekretary sa messenger kay katunay ipakita ninyo sa checkpoint. Kuha nimo? Kuha nimo? Oh, sige. Okay. Karon Dok, sa ito namin certificate. appointment certificate kung dili medical certificate na lang gud. Medical Ang certificate. Mo na inyong dadon nga paagi sa checkpoint. Ha? Dili mo pang dili Kita may pati sa ano. Ay kung di mo to ang checkpoint ingna nga magpa-orient tapos sa siyang CEO. Kay nakabutang gina sa ordinance ni Mayor Duterte nga pwede ang appointment certificate o medical certificate. Kuha? Kuha na? Salamat. Sige. Karon di adlaw may galaw ako'y clinic kay dili mo abri ang multitest kung walay triage katong
magpangutana sa inyo before mo masulod sa clinic. So wala ko'y clinic karong adlaw. Ugma gyud sa buntag. Sorry na lang gyud tong lagyo kay namanggi atong sitwasyon ron. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Masaya ato na. No. Good morning, Doc. Morning. Kana nga, ako, Doc, ba, kanang 70 ang ako edad, taga Digos po. Unya? Unya, nagpasikap ko sa doktor. Kanin dito akong upper shoulder, ganin ako sa left. Okay. Sakit, dili na ko ako sa taas gani. O, di mo maisa. Unya, ginan ko, inapot akong doktor nga, mapa-x-ray ko. Tapos? Unya ka na nga, ang akong anak mo nibalik dito, kaya isa ako na ibalik man. Yan, inong ko nga, ang akong sakit ko, no, osteoporosis. Oy, unya? Antog ka, di ko alam ko baga, nagristahan ko niya nga o kanang alendronic acid, Okay. Bonros, Okay. 700 Milligrams. milligrams tablet. Oh. Unya, usa ka semana kung kuman, Oo. nabali, usa ka bulan niya, hantog karon dok, maulang gihapon. Alangan, kay mali man ang diagnosis nang. Mali man ang diagnosis niya, dili man makagahi sa imong bukton, ang imong shoulder, ang osteoporosis. Walay effect ang osteoporosis sa mga joints. Kuan mo? So mali. Ang una gyud ana lang ipaubos, ipagawala ang sakit sa imong shoulder. So pain reliever. Pagkatapos i-exercise o rehab ang imong shoulder. Kana sakit kay na siya na. Kay ang Ano dok ba? o lagi ikaw gyud mo saka sa imong bukton nang. Isaka gyud mo imong bukton. So kontrahan nimo kung dili nimo kaya, moadto gyud ka kanang rehab. Na may rehab diya sa Digos. Kasabot ka ba unsay rehab na? Kana bang kuan ba? Kanang murag manghihilot nga in English. Manghihilot nga in English na ospital. Ako naman hindi pa hilot niya, dok, nagkahanaw niya. Niya. Ano, dok ba? Wala naman ko nag-inom karon o kuan kay para naman siya kabulan ang ako nga pag-inom niya ni Erika sa doktor. Dili na siya makaya na lang kay Ako hindi exercise, dok. oh, kana mo'y tama. Nag-inom ko o kanang kuan, dok ba kanang kanyang capsule gani, dok. Nya, Kasi na kung i-exercise sa buntag. Oh. Arang-arang, pero na, yapon sila na kay akin na dok, anang sakit kaayo. dili man ang panyawa na kaayo na lang ang imong exercise man. Di ay dok. Oh. Ako na ni-exercise, dok. O imo gyud na siyang lihok nang hantod nga mo luag ang imong abaga. Kay dili na siya makuha tableta be sa pag isa kataro ba. Ang importante nga ma-exercise yun nimo kay kung dili nimo siya ilihokon, mugahi man na imong bukton ug ang imong abaga, may pa na imong abaga kay mugahi pa. Okay? Okay. Sige, salamat kayo, dok. Sige. Prangka-prangka istorya ba? Dili na siya mao. Usay lagi ba? Daghang kay mong tinuhuan. May pa na yung tinuhuan kay gahi pa. 0995-905-3713. 49-year-old, psoriatic arthritis, akong rheuma. Aside sa akong tambal nga protein giresita, giresita sa doktor, pwede ko inom allopurinol kay namukol man good akong mga tudlo sa kamot. Yes, pag kuan ko og allopurinol dai kay outside sa imong psoriatic arthritis, mao na siya rason nga namukol imong kamot dili na sa psoriasis. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning, dok. Morning. Dok, alam ko'y pangutanan sa imo, dok ba? Kanina akong kilid bitaw sa likod. Magsige lagi ng sakit, dok. Labi na ka nang matulog gani ko, dok. Operada man bukod sa gallstone, dok. Anang itanggal gani tanan. Tay pa. Di ka na related sa ako ang operasyon, dok? Sa dapit sa likod, nasa kanang pako-pako. Sa right side, dok. Sa likod na ako. Alam mo, maghigda gani ko, dok. Sakit kay bangon. Hilok po.
Gikan man as asa man dapit nga likod, nasa hawa. Right ka. Ay dapit sa kanang tako-tako padulong sa abot o kanang padulong pud sa kilid dudok sa right side. Dili related na sa imong operasyon ng gallbladder. Unsay trabaho nimo day? Wala dok nara ko sa balay dok nara ko sa balay. Unsay trabaho nimo sa balay? Nara sa balay ka magluklo ko nang sa balay sa tindahan ko dok. Mao, right-sided ka o left-sided? Left-sided dok. Left-sided? Ay kanang bali-bali lang akong gamit. Unsa may imong ginasulat? Ang kamot wala o kamot tuo? Sa tuod dok. Unsa may imong ginakargag bugat? Ang tuo o wala? Tugi dok. Di tuo day ka. Kana siya muscle spasm na sa likod day, fasciitis. Pasabot ang imong muscle, overwork ang imong right side kaysa left side. Makuha na siya hilot maski binisaya walay totho. Ay, hindi naman gusto makuhaan sa kanang mga pain reliever gani do. Ayog salig sa pain reliever day. Kay ang pain reliever hantod lang na sa imong utok. Dili na siya maayo dito sa imong kwan. Nawala siguro. Unya do kanang naamang kuy kanang pati liver do. Dili ba ako na mahinungdan do? Layo kay na day, ang fatty liver mo taga Cotabato. Pero ang sakit sa imong likod tuwa sa Amerika. Layo kay day. Sabi ko ka dok ay. Ay di mo na tinuod. Mura na siya og kanang baktin nga gipadako dito sa Cotabato. Pero ang dili makatilaw ang katuto sa Amerika. Di ba? Katilaw ba day? Ka dok hilot lagi nung kanang maayo ani dok. Hilot na, basig way laktaw, gwapo pa. Sabi ko nang may laptop. Sige dok, salamat kay dok. Talawa tol. Maayo to siya sa katawa may gala kaysa sa tabletas ba? Pustahan na ita. 0910. Sa tinuod may gala. Makarelax gani ang pasyente. Wala ang problema ba? Wala ang sakit. 0910-784-5378. 58-year-old babae. Alboranas, 3 days na, wala kalibang. Gahi akong tae. May pangtae ni mo kay gahi pa. Kung malibang, unsay tambal imnundok. Una day, kambyuhi mong diet. Kapayas, avocado, walay karne, puro ginalawoy, puro kwan. Ayaw ko ng gulay. Abi ba ninyo makahumok ang tae kung sige mo kaugulay? Dili ay. Kung ikaw yung tangkong, magawas dito, tangkong lang yapon. Di mo na siya ma-digest whole. So, nagpasabot nga, ang tangkong, kung di bang gulay yung ikaon, wala na siya nag-apekto sa inyong tae o gahi ba, humok pa. So, unahon, humukon ang inyong tae. Kaya ang gahi nga tae, mo na yung makarason nga mag-almoranas mo. So, unsa sunod na? Ang almoranas nga bag-o lang ng tubo, muhiyos gina siya, mugamay gina siya sa bugnaw nga butang sama sa ice. Nga maingon mo nga butangan din natog ice ang lubutok. Si tinuod may gala sa tanang tambal nga suppository ako nagamit, ang ice may pinakamaya ba? Maghimo mo og kanang iyong kadako sa lapis nga ice. Tapos isuksok dito, sakit kayo. Pirtig yung sakita pero hiyos na siya ba? Mga daplon suppository, mga pakto suppository, wala useless. So, muhiyos to siya. Makalibang na ka kung humok na mong tayo, sige inom mong tubig. Mao gyud ay una nga tambalan ng almoranas may gala. Ayaw mo pa expect ng tabletas. So, wala ko'y panahon may gala, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.